Misaka na ngadto sa 422 ka mga kaso sa Tipdas Natala sa Texas State sa Estados Unidos sa base sa ulihing dato sa US Centers for Disease Control and Prevention kagahapong adlaw, Abril 1. Muna kini ang natala nga pinakadaghan kumpara sa mga kaso sa milabay nga tuig 2024 sa duha ka mga states. Tinugduman nga nagsugod sa mga outbreak sayo sa buwan sa Enero nining tuiga sa maong mga lugar. Sumapa sa report nga misaka ngadto sa tag 38 ka mga kaso sa Tipdas ang natala sa nilabay ng mga simana. Karong tuiga natala mga kaso sa mga nagkariang jurisdiksyon sa Estados Unidos di naglakip sa Alaska, California, Florida, Georgia, Kansas, Kentucky, Maryland, Michigan, Minnesota, New Jersey, New Mexico, New York City, New York State, Ohio, Pennsylvania, Rhode Island, Tennessee, Texas, Vermont ug Washington. Ang nagkalapad nga outbreak mao ang nahimong unang dakong hagit ni US Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. Samtang himugatan niini ang pahimangno sa dakong responsibilidad sa mga ginikanan sa pagpabakuna sa ilang mga anak aron malikayan ang kaso sa tipdas ug uban pang matang sa sakit.